Tol, Uy, ano sa man imong motor? lat, Ha? lat. Naplat? Naplat yung motor? Ako mo kagikan. Ikag uma, Ako gikan kag uma. Ano sa man imong dala? bukag. Ha? Na unsay sulod na? Saging munta, pero wa may kasunod kay alanganin mang saging. Aw alanganin ang saging. Oo. Gay na ra ka nagkwanto dana. Gay na gyud. Gay na ra layo-layo pa imong ulian. Layo pa. Sus Ginoo. Wa jud nakatabang sa imong kol, way nakahunong sa imong motor. Ah, wala man. Tabi naman jud ay kaplata na kulo. Sa imong chinilas, isa ra man lagi nakaparesan. Nabugto na pod. Bugtok pod. Oo. Tabi ka plat sa imong motor oh. Pwede pa daplin sa taga-diyot kol, may istorya ko nimo. Sige. Yara. Unsay panginabuhi nimo kol? Uma. Umaray mo panginabuhi. Oo. Bilang mo income nimo sa kadlaw. Adi may magkaparehas. Pinakadako nimong income. Saya na mo 300 300. Ah, 300 ang pinakadako na. Oo. Mao minyo na kol. Oo. Pila ka mo kong anak? Tulo. Tulo. Ah, unsa may panginabuhi sa imong asawa pug kol? Wala na nagbalay. Ah, naragbalay. Oo. Ah. Ita layo-layo jud. Layo-layo jud din imong giguruyan ani imong motor kol. Layo pa gyud na ngangan ng ligid. Na. Problema na gaya ko ani kay wa na ko'y kapalit ng interior. Wa kay wa ko'y kwarta, wa na gaya ko sinilas isa o. Nagdungan, Nagdungan di ay. nagdungan. Oh, sige kol. Anin lang kol ha. Tagaan ta lang kang pagpalit ang interior kol. Ha? Tagaan ta kang pagpalit og interior. Kanya karon kol, ani na lang imong diskarte. Naman kay pamasayroan dire. Na. Ani na lang ha. Oh. Tagaan ta nga pagpalit og interior. Magkuan kag pamasayroan dire, magkulat kag pamasayroan. Ibili na lang imong motor kay para makapalit ka, para makadagan din ang motor nimo. Sige. Haan na lang ha. Salamat kay sir. O sige oh. Ay, tako ra na sir. Ha? Tako ra na. Dako ra kay ni. Sige na, may problema. Na. Ang sobra ipalit ng bugas. Oh, Ulo na sir. sige na. Oh, dawat ah. Salamat kayo. Oh, napakulo. Ay, Oh, na, sobra na ni sir. sige na. Para makapalit ka ng interior og bugas. Nya sudan na yun kay kung wa man ka na karbis og saging. Wala, alanganin kay saging, wa gi ka kuan. Wa Sobra naman ni sir. wa jud ka tuba. Wala. Sige ra kol, ana ra jud. Nya karon kol anin lang mo diskarte ha. Salamat kayo kay madungan ng ginawang sinilas ug ang ligid. Madungan lang jud mo palit. Oh, At sinilas og ang interior. interior. O ana ra kol. Magkuan lang ka diha, magkulat na lang ka ha. Oo, sige sir. Ha? Oh. Nya, moro to kol, amping-amping kanunay ha. Oh, salamat. Si. Aso karon na pagkay bagong adwa mo ni ang PHL Best. Tudloan ta mo kung saan pag-register no. Ibutang ninyo yung username, password o confirm password tapos ilagin na din ninyo. Kung daghan tayo mapilian nga duwa dira. Magpili ka mo kung sa inyong gusto duwaon. Tapos tudloan ta mo kung saan pag cash in. Tuplokon na ninyo kaning kilid sa inyong amount. Tapos na GCash nakabutang. Magpili ra ka pila imong cash in 100, 200, 500, 1,000. So karon tudloan ta mo kung saan pag withdraw tuplokon na yung tao nakabutang diha. Tapos withdraw. Mo na naka-utang. Ibutang ninyo inyong amount kung pila inyong withdrawon ug transaction password. Sa gusto mo duwa, nasa comment section ang link. Paalala rin ha, bawal ni sa mga bata, 21 years old pataas ang pwede makaduwa ni.